Real talk. Ayaw sige reklamo sa kinabuhi, kundili ipagpasalamat kung unsa ang anaan nimo karon. Ayaw sige reklamo nga gikapoy ka sa imong trabaho, kay uban gani gikapoy kay wala kakitag trabaho. Ayaw sige reklamo nga bati kaayo mong sudan nga balik-balik rang imong sudan, kay uban gani wala gani makaon. Ayaw reklamo nga bati kaayo ang imong biste, wala kay bagong ikapalit, kaya uban gani walay ikapuli sa ilahang biste nga nagbalik-balik. Ayaw reklamo nga bati kayo ang imuhang balay, gamay kaayo, kaya uban gani naara sa kilid-kilid na nga tulog. Ayaw reklamo nga gikapoy na ka sa imuhang kinabuhi, sa imuhang kahimtang, mao nga ganahan na kang magpakamatay, kay gani ang uban diya sa hospital, daghan kaayong nangandoy nga madungagan ang ilang kinabuhi. Usahay, dili nimo makita ang kaanindot sa kinabuhi kay sige ra man kag reklamo. Og wala nimo makita ang unsa nga anaa nimo karon nga wala di ay sa uban nga dapat ipagpasalamat sa Dios kay maswerte pa ka kay kanila. There's a lot of reason to be thankful and to be joyful. Amen.